Una sa tanan, may buntag. Buntag sa May nag-ingon din siya ng ulo. Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. Unahan niyo pagpangita ang meron sa Diyos, kung ang iyang pagkamatarong, kung ang ubang mabuntag, yang kaduga. May agsoon ang atong ibang pinunod ang mabuntagong. Pag-isgot din may tungod sa adlaw ni kapakulan. Ang atong Ebanghelyo niining mabuntagong kini nagkito kini sa atong Ginoong Kristo ug sa iyang mga disipulo o mga pinunod. Sa diyang naglakaw ang atong Ginoong Kristo agi sa kaumahan sa trigo, sa dihang uban ang iyang mga disipulo, gutom sila o nangutlo o mga uhay. Ato makita mga igsoon, gisaway sa mga Parisiyo ang ilang gibuhat sa adlaw ni kapakulan. Atong hinumduman nga ang mga Parisiyo nangitag sayo sa mga disipulo. Unang-una yung panagdiyon niya sa Lucas 6:5 nga kung sa ang ana sa kasing-kasing mo bilay buwas sa English pa, out of the abundance of the heart in the mouth speaks. Kung naagi na sa inyong kasing-kasing mo bilay buwas. Ato inuman ang mga Parisiyo batid sa balaod tungod sa ilang dakong ibalo, kung sakto ang ilang human na tinawanon pa ang atong Ginoong Kristo sa ilang human sa iyang pasiskwila, kumingking ra sa ilang kumagpo na sa ila sa mga Parisiyo tungod sa kay pan sila dako sila dumanan. May panagdiyon nga litra o litra sila na ay panagdiyon nga ang litra da liter kilit ang litra kung patay. Ato yung luman kung dili na to tan-awon ang pikas nga bahin. Yan ang tanakapupos nga unsa ang balaod. Kinahanglan gina nga naagid ang luyo na kinahanglan naa ang luyo sa balaod. Wa nila makita ang luyo sa balaod. Mauna giyatagan sila sa atong Ginoong Kristo sa sakto nga kahulugan sa right application labi naging sa pagkinabuhi. Right implication. Atong hinumduman, dili sayo may na expert kita sa balaod. Atong hinumduman, basta ako makita ang luyo niya na mga experience. Atong hinumduman diha sa gingarian o simbahan, kinahanglan nato ang balansi. Nato pa ni kanirason pa ni Puso Dili, disbalansi. Kung pikas side na yung tanawon, wala ni mo matanaw ang pikas, disbalansi kita na. Balance din ang kinahanglan diya sa itong pangkalagad ng binang dikuan traveler. Mausap kita, mga alagad o sumusunod sa atong Ginoong Kristo. Na ay mga tao sa atong palibot na ang sayo o dali makita dayon nila. Diya usab sa atong kinabuhi na ay panahon nga dili nato mabuhat ang ipabuhat sa Dios kanato. Kay makaingon ka nga sala ang pagbuhat magigsuot. Akong balikan ang versikulo 7 sa itong Ebanghelyo.
nga nag-ingon. Kung nasa kasabot pa lang kamo sa kaulugan ng bahinat sa sulatan nga nag-ingon, kalooy ang akong gusto, dili mga halad. Dili unta ninyo pakasadon ang mataw nga walay. Atong yung lumani ang kalooy. Atong yung lumani gusto tungod o gugma o kalooy sa Diyos nga mahal ngan kanato sa 2,000 anyos nga may labay ang iyang anak nahimong sakripisyo tungod sa tungod sala tungod siya siyang gugma kalooy kanato na kita man kaugtaw kita ang nakasala iiha unang guna importante ang dili daw ang sakripisyo una ang sakripisyo gugma sakripisyo ang gugma kaluoy og sakripisyo. Ato makita diya sa unang pagbasa sa Isaiah 38. Si Ezekias ang iyang pagkasakit o pag-iayo niya sa Diyos. Ingan siya ni Pita Isaiah na anak ng amo siya. Hindi ka na magdugay, mamatay ka na. Mamatay ka na, pangandam na na. Usay gibuhat ni Hari Ezekias. Ito bang ipintaw sa bumubong. Wag iti sa muhangad sa taas. Kay dili sa takos nga muhangad sa taas. Kuang pisin siya dito ha tumagaw na pero wala na pero naa siya kasing kaso hilak siya nagdangoy siya iya pag ibli Ginoo ay balog ka sa kinab kung ana yung Ginoo pintahan yung Ginoo ba nga matinug-anon ko ni unang ingon din nga ang Ginoo anda mamakit sa ato mga pangayon pinasitasin okay. Ayun ka Dubai na kung 15 katulig ang ginabuhi. Nga, unang ang diya sa Ginoo ang kaluoy ni Apo sa kinabuhi ni Hari Ezekias. Sa katapusan, manginaw ako ni ini kabulitago. Ang atong kuyan ang kaluoy sa matag adlaw ala sa himaya sa atong kasalanan. Labi-labi kita nga nagdagad o nagsunod diha sa matag adlaw. Yung naman ako may sunod. Dili ko na mga perfecto na tao. Pero ngayon na ako diha sa matag adlaw ang grasya o puso diha sa matag adlaw labi-labi sa atong paglawig ni ini katalibutan aron ang himayaan diha sa magagahong nga Diyos mapaabot. Amen. Amen. Ginayon sana.